Maayong adlaw kaninyong tanan. Ako si Kenneth Luna Diego, 24 anyos, nagarepresentar sa probinsya sa Davao Oriental. Isip usa ka hari ng Pilipinas, dili lang kini siya usa ka dungog alang sa usa ka tawo. Kung dili o ba ni ini, ang usa pod kadakong responsibilidad nga angay niyang buhaton. Ug ako mahatagan og higayon sa organisasyon, akong ibutang sa aksyon ang akong abdukasiya alang sa mentalidad nga problema. Isip usa ka individual nga nakaagi pod ani, ang akong eksperyensya ug giunsa nako paglampos ug unsang mga pamaagi nga akong gibuhat para lang masulbad ang problema nako sa mentalidad, way akong ikagasa sa organisasyon ug sa lain pa mga tawo nga nanginahanglan ini. Ug ako adunay usa ka pulong nga ikadalit sa laing tawo, mao kini ang pulong sa pagpadayon. Dili buot pagsabot nga nakaagi kita dako nga kakulian, mao na kini ang tanan. Magpadayon kita kay dili man lang kini ang katapusan sa tanan, naapay dakong kalibutan nga kinahanglan natong atubangon gawas ni ini nga problema. Ug kinahanglan nato kini nga atubangon dili lang para sa tong kaugalingon, kundi para sa tong ginikanan, atong mga amigong amiga o uban pang mga tawo nga nasigig hatag sa atong suporta nga walay taman. Muli, ito si Kenneth Luna Diego, ang kakatawan sa lalawigan ng Davao Oriental para sa Hari ng Pilipinas.